Tagay ni mo Miss R. And now, Alexander karong buntaga sayo kay kunya gipukaw kay mo lagi excited na siya. Maglayog-layog daw mi sa kapilig. Patay na. Lahat ng pagkakasala. Aga kong tubag ni Chan-Chan. Mayong adlaw sa atong suking tigpaminaw ani imong programang True Story to Life. Ako di ay si Miss R. Lumad na taga-Ronda. Ano yung unta ko para isay-isay na ako ug tubago na ko ang sulat ni Dudong Chan-Chan sa niaging mga adlaw nga lulabay. Sugdo na ako sa panahon sa adlaw nga niag Fransya na ako atilay. July 24, niadsan ako anang higayuna o pamilyar na ako ang pangalan. Una na ko siya gi-accept. Nag-stalk usa ko para for sure nakaila ba or iyang mga friends sa FB nakaila ba jud ko. Relate mo no? Kaya nagbasa at nakarelate po. Pero sa dihang akong gipangtanaw, murag nakaila jud ko. Uban na iyang mga lugar nga naa sa Ronda. Kaya lagi diha ng lugar ako dayon siyang gi-accept. Damtan og 5 minutes nga nilabay, ni-chat siya og hi. Reply sad ko og dayon nitawag siya. Ako pun gitubag, wala ko mutingog kay lagi di na ko kabisado ang naong. Pila ka minuto nilabay. Lingon. Day, asa day karon? Tubag sad ko, ha? Ito day ka. Nitubag siya. Tanawa mo dog tarong day, laina pod kalimtan lagi dayon ka. Pakapinan og pinasmile. Ingon lang ko. Gilat sa ingon ana oy laina. Nakalimot lang ko. Kay 12 years wala ko nakapundo sa atuwa. Ningon sad siya. Day time na nako ha, tawag lang og balik pohon, ha? Nitubag sad ko, sige dong, amping kanunay. Pakapinan og tampis nga mga pahiyom. Og nilabay ang pila ka adlaw, mutawag jud na siya matag online niya pero pasagdan ako. Ug akong i-cancel, labi na og nakoy trabaho. May panahon pod nga ako siyang tubagon kung nasud ko'y lugar. Og usa kay gayon ni Ana at Elaine. Nitawag siya og nisulti siya sa iyang gibati nga rin ako. Nausa mga delete siguro mo katawa. Pero igo lang nako siyang gitubag. Ganun ay man jud ko ninyong mga laki dong oil. Abi kayo ng ani ko single mom ug naay mga anak. Nitubag siya nga seryoso kayo og pinakunot sa exam. Tinarong ito ni ako aday oy, wala ko nagbinuang, dili ko magbinuang ni mo day. Hibaw ko unsang ka nga babae ug dako kaayo ako. Unsa ba? Ang dako kaayo ko respeto ni mo day. Pero nga babasa atin. Pagkatinuod lang. Igo lang po sa pagingon. Ambot lang kahadong, wala ako kahibaw. Og sama sa na-discourage ko. Kay lagi, kada bago na ko maamigo sa FB, mamandayon buhaton, mahuyab kay lagi gwapa. Pero pagkatinuod, ate ka daw ilaha. Silabay ang pinakabuwan ng mga panagkigalaay sa FB at Elaine. One time, ingon sad siya og day. Kanas akong taon ko ni masugton oy. Pinaluoy sala, madala gimiron sa Miss R. Dito bagsad ko dong, ayaw lang pagdahon nga dawato na ko ang matamisun mong buhok. Dito dong sa tinuod lang na ako'y uyab.
musulod og relasyon nga wala ko'y pagbati sa usa ka tawo. Unta, masabtan nimo ang akong desisyon. Ug igo lang siya niingon, okay ra day, ako ra na dawaton pero dili gyud ikabiyaan. Ni ara jud ko permi sa imong tiran uban sa matamis nga pahiyom. Siya nasakitan sa akong istorya sa iyaha. Niabot ang pila ka higayon at Elaine nga nitawag siya og nitukar ang akong pagka-abnormalism. Mingon ko niya, "Hi dong. Kumusta naman ka oy? Gimingaw jud ko pag-ayo nimo ay." Bitaw I promise. Nitubag siya, "Mingaw bitaw pud ko nimo day. Ambot lang kung ano yung ani jud ni oy." Itubagsad ko pagtarong dumba kay kaning akong gibati. It's a prank! Natawa na lang ko sa iyang reaksyon ug niingon, "I love you, day." Nitubagsad ko. "Simba ko in town palayo." Nanong love man kita. Nitubagsad ko. "Pangutanay mong lula." Moingon lang taon, pulos naman lang kabinuang day, uy, wala na jud kay tarong. Pero moingon sad ko, pero ibog jud ka. Pag moingon siya, ambot lang day, uy, dili jud tuyoon mingaon man ko nimo. Igo lang ko sa pag-ingon, ay, sana all mingaon. Ang niabot ang pila ka buwan namang panagkontak ni Chan at Elaine. Nagkasuod yun ng pag-ayo, mahigayon nga naingon sa day, ug makagawas ko, mamisita ko sa inyo ha. Nako'y regalo nimo. Mudawat na siya. Hala ka diha. Kuya Juan, since tubag ko sa walay paglipod-lipod, nadili ko dungoy. Iguban pa lang nako sa regalo nimo Armalite pa lang uroy na patay mong tanan. Aw hinuon, dugay naman kang patay na patay kayo nako. Aw unsa ba Kuya Juan? Miss R, nagligid-ligid ka diha ba? Kay tugad nito ba si Chan? Dai pagpasakyan ti ka sa akong motor. Dai mo angkas ka ha? Gitubag sa dili ko dungoy kana imong ginaganan sa motor. Tabala ray naghikog dala katawa. Asa pa lang ta masumok kalibunana og igo lang siyang niingon. Unsa man na imong nailhan nga chan-chan sa una dako kaayo kung kausaban. Dili na in town tumao. Diyos na taon kaayo na. Igo lang pud ko nitubag basin mapari na kaanag uli dong. Igo na lang sa pagkatawa si Chan at Elaine. Og naingon sa mot na anak ka day. Ikaw akong himuong dalan sa kausaban. Awabin akong dalan sa kay Mituhan Miss R. Naingon pud ko pagtubag. Sana all may dalan. Kaso kining dalan nga imong himuon sa kausaban. Nakalibunan mo sa kay ni. Dili jud masumukan tungod sa kalibunan og igo lang sa pagkatawa si Chan at Elaine. May time nga mo-share ko niya unsa ako mga kahaligot-got sa akong kinabuhi ug nasay time na maminaw siya. Mupatambag mga saba ug labaw sa tanan magtalos jud siya. Kasi di pamutana nga magtalos man kado nga amigo ra man tao. Ikaduha walay kita. Mangutana ko nimo daw nga magtalos ka sa uban pero sa akong uyab dili man. Ingon lang siya. Dahil dako kay ko respeto sa inyong relasyon ug dili ko gusto nga maguba inyong relasyon tungod ana mao nang badlongon jud ko sa. Igo lang ko sa pagtubag. Salamat dong. Very good gid oy. Pananglitan dong panguyaban ti kaon sa kay mong bation. Ug sumpayan ako ganahan sad siya.
Nitubag po siya kadako na ko kalipay dahil mauna. Maingon lang po ko. Bitaw dong wala dati kagipaasa ha. Ang ako prangka lang jud ko nimo na ako yun itubag. Uningon lang siya sa pagtubag. Okay raman ako dahil respeto ko ninyo pero mauray akong isulti nimo. Dili lang jud ka kasakitan. Kay hamto dili ka makasal dahil dili jud ka surrenderan. Manay tinuod Miss R. Ingana ti ka kapalangga. Kontento na ko dahil makakita nimo nga magmalipayon. Itubag lang pod ko salamat sa pagsabot dong. Butan kayo ay. Og dinhi na lang kutob, salamat kay sa tanang naminaw. God bless us all. May kasabihan. Masakit marinig ang parangka at katotohanan pero masakit tanggapin kung lahat ay kasinungalingan. Bye. God bless. Thank you. Miss R. Mana ko tatawa, Miss R. Og dito rin nagtapos ang ilang storya ni Miss R. Thank you guys. Now, shout out. Pag-greet at ilayin sa akong friend sa Mangga Alcantara, Cebu, Angel P. Bilea, Zamora family, Ipanto family. Shout out. And sa akong friend sa Balay, Barili, Sheila May Tau, Mang Malia Tau, Noy Randy Tau, and Tau family from Dai Stephanie Jivi. Shout out kay Christine Agudo. Pa-shout out at ilayin sa mga line mates nako sa BPQC Line 6A AF. Thanks and God bless. Thank you, Tin. Shout out kay Ate Welma Sardido. Pa-shout out siya sa iyang guwapang amiga Geraldine Langumes Remotige. Belated happy birthday sa Vivi Ronda. Shout out di ay sa akong mga agaw na si Kuya Lenmar Alga ug sa akong mga iyaan ug uyuan sa Negros, sa Lagmaya, Madanlog ug sa tanan akong mga agaw nila ni Ate Lini, Caitlyn, Inday Kate, sa iyang manghod ug kay Kuya Randy Otordas. Shout out kay Direk Salim Jane Sereno, pa-shoot out hala na shoot. Hala ka diha na shoot. Pa-shout out sa iyang iyaan, Tia Nising Carolina and family, Ate Myrna Malazab and family, Tia Ima Bertudis and family, Tia Virgie Singson and family. Keep safe kamong tanan din ha. Line greetings from Warren Ipanto. Pa-shout out siya sa iyang pinalangga o pinakamahal nga asawa Angie Kapili. Salamat sa tanan. Mahal ug mahal kaayo tika mahal na mahal. Sana all. Oy, sana all. Tuya si Miss R. 8, 7, 6, 5. And sa iyang mama Evelyn and Papa Luli sa Poblasyon Alcantara, Cebu. O sa mga igsoon na si John Paul Lipanto. And sa mga niyang mga igsoon o sa tanang Ipanto family. Love you all guys from Warren Ipanto. From me. Shout out kay Johara Mary Perez. Shout out kay Ate Ana Torres. Daily Lisel Lanutan sa Tulang Argao. And family. Shout out kay Larian Ipantos sa Compostela, Cebu. Shout out kay Sis Rosie Elustrissimo. Hi sis. Shout out kay Arvan Cotillar and family. Kay Carlin Dale Lendio. Shout out sa akong agaw Frank Estrada and family. Shout out kay agaw Jelly Remotigi ug kay Dai Sansan Soliva ug Niludong Juhan. Shout out kay Manilin Cotillar ug siyang partner Nathan ug sa ilang baby at si Diana family nila anding tanan-tanan Cotillar family and Albiso family. Special shout out nila Mama and Papa nako sa Argao. Ingon si Mama nga nak dili ka magbasa-basa ug makahilak ka kay makahilak pud mi magtan-aw nimo nak. Kaluoy. I love you ma. Shout out kay Kuya Joel ug Ate Arcelita Tumakin Magallanes. Shout out kay Inday Angeline, Inday Hazel, and Inday Ashley. Shout out kay Inday Angel, and Inday Gina, and Dudong Langga Jordan.
Dong Marvan and Dong Jeffrey nga birthday niya og mapohon. Advance happy birthday dong. Og naman oy Michael. Shout out kay Papa nako nga mahal kay tika pa. Shout out kay Manang Norma og inday Marvy and Kuya Vincent Salala. Thank you guys. Minsan love you all. Og walay labot ang mga bitter. La, bahala kayo dyan. Bisaon sa kadaghan sa tong problema, katawa lang gyapon ta kay bisan nagdili ta mo katawa na am gyapon tay problema. Ayaw kalimot bitaw nga naa si Papagay unsa itong problema siya gid for matong dangpanan. Ako usa sa nakadawat sa iyang milagro nga bisan minutes lang. Tinuod. Kuhan ko na ako na siyang i-share pero basin makahilak na sad ko. Nagkila ko gahapon. Mura na niya akong mata og sampinit nga gikatayan og daghang buyog. Pagkatawaan ni Miss Aroy. Mukis ko ha. Lihay sa mga maigo. Bye guys. Have a nice day. Love you, love you.